Ang Barangay Manuel Janga sa Tugbok District, Davao City, usa lamang kahilom nga dapit sa lungsod. Apan, sa taliwala sa iyang kahilom, naglakip kini og usa ka dako nga kabahin o kontribusyon sa Davao City. Base sa datos sa Census tuig 2020, adunay 5,605 ang populasyon sa maong barangay. Ang determinasyon sa pag-alagad sa katawhan nagdasig kaniya sa pagserbisyo ug paghatag og kabag-uhan sa ilang barangay. Walay lain ang maanyag nga kapitan mao si Kapitan Vanessa Serenio Ayog, ang kapika sa dating kapitan sa Barangay Manuel Janga. Okay, maayong buntag sa tanan. Dako kayong kalahian gikan pa sa una hangtod karon without pa atong implementation sa mga projects ni Congressman Ungab with Councilor Abet also. Especially kaniamo ang mga patubig diri sa Barangay Manuel Janga. Sa unang panahon nga kulang pa ang amo mga water drilling dinhi, dako jud kaayo nga problema sa Barangay Council. Kay tungod ang amo mga hinsakupan maglisod no, unang-una sa pag-inom nila og tubig sa inadlaw-adlaw sa pagpanglaba. Pero sa panahon nga natagaan mi sa project ni Congressman Ungab na water drilling, specifically sa Dipag-2, kaloy sa Ginoo nakuhaan ang problema namo sa barangay when it comes to water problem. Ikaduha sa infrastructure, sa mga kadalanan namo diri sa unang panahon kung wala ko nasayop kaning dalan sa Barangay Manuel Janga perti paning abuga. Sa panahon nga dili pa ko barangay officials, pero karon kaloy sa Ginoo sa pagtabang sa atong buotan nga congressman sa 3rd district si Congressman Sid Ungab. Gitagaan mi niya gwapo kaayo nga mga kadalanan which is adunay access ang mga farmers dali mahatod ang ilang mga abot padulong didto sa atudanan nila sa palengke para ma-dispose ang ilahang mga ani aron makapalit og pagkaon. And then aduna pod may projects gikan kay Kong Ungab, additional classrooms sa muang mga eskwelahan diri, Estipona National High School, Vincent's Elementary School. Dako kayo gikatabang tungod kay ang mga estudyante dili na maguot sa matag classroom no, ma-well divide na sila para aduna sila proper ventilation ug makatuon sila og sakto. So far kanina mga proyekto hangtod karon productive gihapon siya. Gamit kayo sa among katawhan. Gina-maintain na siya pinaagi sa pag-check every now and then kung aduna bay mga daot, kay kung aduna man galing atong mapangitaan dayon og pamaagi nga mapaayos. Labi na sa ato ang patubig, kailangan gyud siya og maintenance kay para kung aduna may mga problema ginagmay, masulbad kini siya dayon. Gidungagan nila ang ilang mga serbisyo sa katawhan, pinaagi sa inisyatibo sa atong halandong Congressman Isidro Ungab o kay Konsihal Alberto Ungab sama sa pagtukod sa mga eskwelahan, kalsada, water system, electrification o lain pang mga pasilidad. Sa sulod sa mga tuig, ang Barangay Manuel Janga misaksi sa kadako og paglambo o kausaban. Karon, ang Manuel Janga usa ka sentro sa aktibidad ug kaayuhan sa Tugbok District ug sa Davao City. Ang ilang kasaysayan ug kahimtang nagpamatuod nga ang kusog na liderato, pagtambayayong sa komunidad ug determinasyon sa paglambo maangkon og dili mapugngan ang mga kahigayunan alang sa kausaban ug pag-uswag. Dako kayo ang amo ang pagpasalamat sa iyaha gikan sa among kasing-kasing. Dili lang kana sa mga proyekto nga iyang gihatag sa moa. Gani ang amo ang mga hinsakupan diri kung nanginahanglan migtabang especially sa buryal ug sa hospital bill. Didto jud ko nagapangayo dayon. Kong and Councilor Abet, daghan kayong salamat. Mabuhay mong tanan. Thank you.